Ginoo. Ang mga buhat sa iyang mga kamot matinod anon ug matarong, dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo. Kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran ug kaangayan. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo, nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan ug katahaan ang iyang ngalan. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdan sa kinaadman. Mapuang nuron ang tanan nga nagsubay niini sa ilang kinabuhi. Nagalungtad ang iyang kadaykanan hangtod sa kahangturan. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo.